Mayong adlaw mga kabukid. Ako'y nakita ang alanggam karon nga talagsaon ra kayo. O posible nga wala pa jud mo kakita niya ni. Ato siya atuon mga kabukid. Pero maghinahinay lang ta kay usa siya ka nocturnal nga langgam ug natulog siya karong orasa. Ang ngalan ni nga langgam mga kabukid, frogmouth. Milupad siya mga kabukid. Sadyang ang silaw sa cover sa cellphone may reflect sa iyang mata. Nangitlog rin siya mga kabukid. Pagkasunod adlaw mga kabukid, akong gibalikan. Diri ko sa tubangan miagi. Wala siya kabantay sa ko mga kabukid. Makita na to nga gapungko siya sa iyang itlog mga kabukid. Kusog kayong hangin mga kabukid. Dili gid siya makamatikod sa kuha. Gatuo siguro siya nga ang kasikas sa kaong gihimo, kasikas ra pod sa mga dahon nga gihuyop-huyop sa mga hangin. Reaksyon sa mata mga kabukid. Muna nakadesisyon ko nga saluyo ko moagi para makakuha ko og mas closer nga capture. Nana ko sa likod mga kabukid. Pag-abot na ko diri, nakunahon ako nga mas mapansin ko niya. Tungod kay ang hangin, paingon sa yaha. Masimutan niya akong baho mga kabukid. Gihinay-hinay na og birang dahon mga kabukid para makaduol ta og picture sa mga langgam. Mao na lang ang langgam mga kabukid. Mga 3 feet na lang kalayo ang iyang distansya gikan sa cellphone. Gihinay-hinay na po niya bukay ang mga mata mga kabukid. Kaya nadisturbo na po siya. Nakadungog siya og mga kasa-kasa o nakita po niya ang refleksyon sa lens sa kamera sa cellphone. Kada lihok sa dahon sa sagbot mga kabukid tungod sa hangin, ato pong isabay ang lihok nato sa hangin para di kita mahalata sa langgam. Dool na kita mga kabukid o makita na nato yung tuka, ang iyang lining sa iyang mata ug iyang bangas mga kabukid. Nakalupad na pud siya mga kabukid ug sa iyang pagbiya atong diskubrihan nga ang usa ka itlog nahimo ng piso. Akong gitistingan og tandog mga kabukid pinaagi sa dahon. Wala na ko sa hikapa, basin, dili siya balikan sa inahan ug nitingog siya mga kabukid. Ang piso mga kabukid, naragay po siya sa iyang area kung asa siya itlog o basaw sa kaitlog. Paglabay sa usa ka semana mga kabukid, akong ibalikan. Nakita nako nga wala na ang piso. Dayon ang itlog napusa na. Dako kay ang pagtuo nga gikaon sa ero o iring bagha o halas o ilaga o mga carnivorous baka nga mga langgam. Nakita na nako ang langgam mga kabukid. Sugod diri sa iyang kitlogan, gipabaklay niya paingon dito. Akong gisukod 14 meters kalayo. Nadiskubrihan ako mga kabukid kay sadyang nangispew karon og herbicide na nilupad niya langgam. Ug na-identify nako nga ang langgam nga nilupad mao ang langgam nga frogmouth. Dayon, pagtanaw nako sa ubos, nakita nako ang duha ka piso. Nagpadayon ko og pagpang-spray mga kabukid. Apan pagbalik nako diri sa area, wala na nako nakita ang piso.
Nakalakaw na po sila distansya nga 3 ka metros. Mao na ni karon ang dagway sa mga piso, mga kabukid.